Nailhan na sa kapolisan sa dakbayan sa Talisay kung si kinsa ang responsable sa paghugaw-hugaw sa mural sa flyover sa Barangay Tabunok sa Talisay City. Matod ni Police Lieutenant Colonel Maila Maramag, hepe sa Talisay City Police Station, nga nasuta nila nga usa ka mentally challenged nga lalaki ang naghimo sa pag-vandalize sa mural. Apan si Maramag ni klaro nga wala na lang sab nila kini dakpa gumikan kay may diferensya kini sa pangisip. Wala usay tao nga makadawat sa 10,000 pesos nga ganti nga gitanyag unta sa dakbayan sa Talisay tungod kay ang pag-ila sa kapolisan sa responsable resulta man sa ilang investigasyon. Bago lang nahuman sa ang mural sa flyover apan nahugaw-hugawan kini sa miaging weekend. Subay ni ini may gitanyag nga ganti ang City Hall sa pag-ila sa naghugaw-hugaw ni ini. Kagahapon sa hapon, napapasrasab ang sinuwat sa mural pinaagi sa pagtinabangay sa Talisay City Police. Gamit ang tubig ug oil na limpyuhan ni Rodolfo Intienza Jr., taga-barangay Lagtang ang hugaw sa mural painting. It's good to know nga limpyo na siya. And hopefully, di na po, naging siya mahitabog usab. Kay we will really, we are very serious when it comes to this murals and artworks. Gani kay dili baya lalim ang pag-conceptualize o pagbuhat